Gusto mo niya? Sige, harin ako dali. Kaya rescue dali. Sige mo ba? Grabe guys. Kusog ka kayo. Grabe tulinog ka guys. Kasi balay ko na yung video guys. Patong rescue. Ay, ipit mo na sila guys. Ipit ko na sila ng balay. Nahuglog ng balay. Natumbang ang motor guys. Riki. Tumba. Tumbang ang motor. Dari. Grabe bungkag ko eh. Bungkag pa dyan. Dari. Balaya. Pwede masuk. Pasaman. Go. Mana sila? Uy. Kumat kami. Kaya lagi sila. Ini mo pa? Kuha na lagi. Sama ni ay. Doon. Ba ni? Bakal naman. Tiga bas na rin, no? Ano po pagkakam dito? Yan, gasalit. Sa milang kwarto dapit eh? Gili ka naman yung batong. Kano ka na? Lagi? After siya, kusog-kusog pagyapon. Kayo? Bantay-bantay man ng kuwan ha? Ano mo? Togong galit ko. Baka yung makauban ni kapalihan, no? Hindi ko daw, mato ha? Buka na. Buno na. Ay, sila mo. Dikit. Bilo. Ay mo. Grasyahay. Begini yung mga build. Diri eh. Ang kanina diri mo atong kuno no. Wa ka ni siya diri ar pagdagan, mas nakadagan sa diri ba? Huwag naagid na niya. Diri tumula. Nakadahili na sila. Sige lang, tawas lang na siya. Minay ka na. Diko lagi sa kan. Ay sa ang ako walang Iwagi ko na. may tatag nakakuan to sila. Kahoy mo na. May tatag nakakuan sila. Pasok ba? Kaya ko di ba ko to nga was sila kabantay. Di dito pag uyo ko dito sila largo gito. Oh. Ya kana nga tog. Wa pa pud matawag ta. Oh, jeez. Oh, matawag na mo. Alas 10 na. Magkakuha na eh. Kudara ko daw. Kung naglingkod ko man ko. Ini ko dulu. Ini ko muna ko. Kuan man.
Spot yun. May pasiga. Ini. Naan ni dire. Wa di makakapit. Wah, gibutang ra na. Oh, gibutang na. Uhan na. May maso ay. Nas uhan. Ang masuk kamat ka. Oh, ni ma. Baby. Ha? Gani ito sa lingwa. Ako na ni gani dong. Wa man gito da dapitan, marami sa tatil-titila mag. Dili sila nga tog des, babaw dong. Masudlan. Ano nga daw ni sila. Dili ako yung tolo. Nakaw na lang dito lang. Wala mo ako. Ani, babaw man eh. Sige. Okay, og nakadagdag sila, manawang po sila sa to. Narami dito. Mas lapit mo. Kay ikaw man. Di ba, og nakadagdag sila ba? Nakadagan sila nga. Anong epi ka to? Daklakan ang sila. Dito nakadagan sila. Di ba? Nakadagan sila malayat. Pero Pahibaw to sila. pero mabira man ni rin kabilyano kung ano. Wala ni no? Nga to taga ka to. Itaga kita ni di man mabira. Bugat man. Ah, tukod man to dito po. Tukod man. Ayo ko ba sige para magbalik ang kwan. Ay mo pa ilawom. Pero akong doon na nila, dire gini si mabaw. Oh, pero di pod. Wa, nata sila, kita ta. Wala man din hapon sila sa ilang country oh. Kita ta sila. Ini sila. Ini sila ang lagi ani oh. Sila. Kay. Dani din higit kini. Problema lang ni kay grabe kabilya. Danas dito. Bisudanas. Bisudanas. Mao naman ni siya ang Tabi. Wa, ikaw ako ng bara. Napagigagmay. Tershot. Aftershock. sa amin di man dapat manumano ni. Mga kuya lagi kay Kuya makinig Muuyog man. Sige ba muuyog? Kuan yan eh, matiwas mo na yun. Ngada masudya. Ang ako lang kay wa hunong ko kay tama sa subos. Anong dapit subos ba? Anong nagpuriya? Di matabang ni ko. Di pangita lagi. Di pangita. Man juga ni kana may pinapay ba. Tabang tani ito si Kuan eh. Birno. Na kaya dito pod. Grabe yung pod siguro dito. Kay do mas dool man to dito. Supri to. Motor mo to. Nada tulgan na sila unde. Kadto ko no. To Katarin nila. Masin og pag-uyog ba nakadagan sila padong dito ubos. Gawas yun sila, gawas ba? Mo gani. Ang nakay pakalit-kalit mo yung basig natuog na to ba? Tunggu gud. Kami natuog na gani mi. Kami tunggu kay lesi sa gud. Akong siguro gyud ang akong bata gyud akong tabunan. Kabira gyud ako. Pagka hunog gamay dagan sa gawas. Kami na may patag daro. Abi itu masuk bikin ano sinara mang daan ano? Nari lang maso da. Ano ba to? Ano masuk? Nato da. Sa gilid. Kuyawan naman hinong ko kay Kuya ko. yung uyog na mapagbalik. Mulagi ay kon ba? Wa gyud na sa kuan sa. Terset pa man ko di may ko. Ari lang tayo libag unang kay. Sige pa maguglihok. Gawas yun tama. Pasod ay ako magibagi wag Adung tangan. Wala pod. Dito ni pasulak ko sila dito ako magisoong. Hoy tao dito no? Masuk dia. Wala. Daanan lang nila o katong mga sinina. Ako magiso dito tamang man ako. Simbat siguro to eh. Ha? Ug kasi ba po? Moari na to. Pahibaw ko sila sa Og yung sibat na to, moari na to. Sila anak daw. Wala. Masuk dia masuk tu. Kuyawa po to buman kayo, nagharag na mo kunyo. Kaya kayo maguyog-uyog pag managsa. Kasibat sila. Pahibas na Kristiyan ako sila, nag-drop ko sila. Nga tugad ko sila ka. Ang dito ko sa umawin ako kita pero di. Libero pa man to siya ako. Libero ang dana pa man ta. Ay. Ako nakitaan. Ako ni dos dana sila. Di madalag manumano na.
Awas siya, kaya dalas na siya. Tugit sa pagkuhan. Sa tunay, kay agayan na siya. Ito, mailan ang primerong hindana. Siya, kay agyan. Ano daw, ako ditong ukab dito ang kaalit. Bakit siya para ba? Nasibat ko dito yung uyog man. Dagan ko. Pumasok ba? Buwan kayo, bahiri ko. Asawon rin ba? Awit, agane. Agane, madaba ni. Ang ako ba, basig ni pasok ang laman ng katre. Mo gani. Ano, deal. Ano sila kahupon taon sila nga. Okay. Di ka. Makuha din lang namin kadali. Kapabon po niya. Ay, balik me. Inahin na lang mo, inahin na lang taon mo. A few inches later. Pasawon na lang na, gubaw na na. Dira, na dira gabas bro. Dira bro. Ano na gabas oh? Dira pit Ano mo. na? Ala na, gabas na lang. Ala, gabas na lang. Diri ka diri pit mo unahon. Maso. Dipit sa. Lakas ng ganda. Bulan? Kaya ito nilang kato, walay sa tuwan. Wala naman depod. Masok. Tawagi lang si Kuan. Maon na po ni